matatak na ikuan na siya, ipaubos na siya. Nasunog gud niya si Nina god. Basig ka na sa dangusang nagkuhan siguro sila wire na ni-help sila good mahal, ni-help sila na may ambulance wait lang oh my god. Inao minang nautod ha, inao na nakukta na. Pwede man to. Pwede man bagyo. Ayun, na. Dito man siya muagi, di man diri.